Usa-usang gisakay sa truck sa CTTMO ang mga tricycle nga payong-payong nga nakumpiska atol sa gilusad nga operasyon sa mga enforcer kag ganihang buntag sa sentrong bahin sa Turil, Davao City. Ang aksyon subay sa nadawat nga reklamo sa Davao City Reports nga nagkadaghan og maayo ang mga payong-payong sa lugar nga sagabal sa traffic. Nagtuo si Jess Pendulat Sisay, ang team leader sa grupo, nga dako ang posibilidad nga walay rehistro ang uban nilang nakumpiska hilabi na ang sidecar. Reklamo sa Davao City Report from Mayor's Office. So mo nag-action na namo kay rampat na kayo ang payong-payong sa Turil kay gumikan sa kadaghan ka payong-payong sa mona ubay-ubay na takop. 20 ka mga tricycle nga payong-payong ang gi-impound sa CTTMO office. Ug sumala ni Sisay, pwede pang maklaim og balik sa mga tag-iya ang mga nakumpiska kung adunay papeles nga magpamatuod nga legal ang pagpamasada sa mga payong-payong. Katong may mga registro, maklaim po na nila ang mga unit nila. Pero katong wala marehistro ang sidecar, di na nila maklaim na ibiling din na nila, tanggalin din na nila sa pagka-sidecar. Dili lang kini ang unang higayon nga adunay gihimong pagpanakop ang mga enforcer sa CTTMO. Kaning bag-o lang, gipanghipos sab nila ang mga tricycad sa Barangay 76-A, Davao City.